Okay naman siguro na. Style siguro na ako. Pasar na kaya ni kay nakapulog eh, tapos oh, RRG pa yun tapos sapatos. Ribbon. Do. Okay na kay sugto na siguro ko sa pamistaan karon. Formado mo kasi Anil bay. Asa ka ni Madto ni? Sa kahang atuon ko siya. Atuon ako be. Wait, Uli, maano malay ka? nalik mi lakaw karon. Mayo kay naa ka magpauban ta ko nimo ba kay Sa mga laton, tara! Bali mo? Tara, mayo noon. Hindi ka ng plastic. Kana kana. Asa maka ni si pare ng manoy nga sporting man. Mura magbarangay tanod. Basig mo duty ni sa barangay. Ako nga doon. Sus, okay na kayo niya ako. Gisok. Kay mo gini pinakakusgaan akong sanina. Pare, pare ng manoy, ah ka paingon. Pero kyo, mayo kay nalakat. Kay kanina ra ko nimong naghulap pre. Ah, balik ka kay pre nga sporting man. Ako pre, naka, wali ka kalinggat pre. Diya sa silingan pre ba? Anong chicks na pre? Oo, katong si Inday Madi pre ba nga. Trabante ni Gatsalyan pre. Buti ka makikabayan na pre. Ay, sus pre. Mo na akong kusunada pre. Sus, nalakusong ko pre. Uban ko pre kay maayo man kamo. Gitik-gitik anang sista pre. Ma mamisita ka pre? Ay mamisita ko pre. Mamisita. Sus, basta ko sunod yung tiguang na mo ka pre. Sus, sakit ano pre. Uy, mutukar ang pula tong almoranas ano pre. Pero tayo ang pata pre. Sa mga Kusunada juga ato na to pre. lagi pre. Ay, maninigan pre. Murag na po sabay nag-ibig-ibig. Sa pre. Dili ka adong maunhan ka pre. Ay, ato na to na. Pindot kayo sa amin mga pariya na to nga. Idad-idaran na pre ba? Sus. Mapili ba gud nga. Una man tas duyan. Lahir kay na sila. Sige na pre, kay Tara, tara, pre. pre. Ang imong sista pre, dala pre. Sige Kay, pre, akong kuha ka dyan pre. Sige, pre, kay mga tuta, Diyan sa pre. ka pre, musunod ako pre. Oh, sige pre, pagdali pre. Kay, Sige pre. Nindot na kayo pre. Uy, kana, pre Dokyo, nindot na na. Kabo kaya akong sister rin nito kay tingog pre. Ay, kana, sige. Basta ninduta sa kong tingaw pre kay Sus. Kanindot na gid. Sige, tana pre. Tara ato ta. Tana, tana kay sigurado ka na, Sugot pre. bilang bayhan na ron. Araw natin. Sus. Eh, sus. Tari, piyo kay tani pre. Lulilita gamay pre, lulili. Ay, salamat. Nalingki na dyan niya akong tugkaran. Mas maayo siguro musulod ako sa balay. Ayo. Unsay ato? Ah, kailangan pa ba yung pangutana? Siyempre, kung asa ang bulak, nagidong buyog. Ha? Unsay buyog? Wala ko kasabot kung unsay imong gipasabot. Ay, kuan ba? Nami diri kay kung pwede, mamisita lagi mi. Mamisita ka nako? Oh, lagi. Ha? Mamisita? Mamisita ra man kaya? Kaya pa pre, murag nay nakauna pa misista pre. oh. Asa man hana ba? Ang duha pre, nang garayban pre. Ay, sus! Pre, mo na kung yun si mga pre nga. Naghiring-hiring alang ni Inday Madi, pre. Mo Dili na ka sa adong pre. maunhan ka na pre. Wala pa kayo pre. oh. Kaysa pre, barahon ta na pre, kay mamisita mo yun na pre. Andamang sista pre. Ah, tara pre, andam ko pre. Ingon ako pre nga, boy no pre, gitik na pre ha. Ate. Sus, sa iyo kay na pre. Uy dong, asa man mo dong? Ay, mamisita mi tay. Kamo tay, asa mo tay? Asa me? Siyempre dong, mamisita git mi kang Inday Madi dong. Ha? Mamisita pug ka nako tay? Mamisita lagi ang tako Inday Madi kung tagaan mo ko higayon. Kay tugay na kay kung nabiyo dong Madi, sir kong dadaan niya akong sundang niya wa nagisakuban itaw. Matay tay. Murag gulang naman ka. Day, sakita po nimo manulti day. Oy, tawagan lang ko kawatan day. Ayaw lang kita ng tiguang day. Sa man ni tay nga na may mamisita isa. Nag-abot man man duha. Naabot ni mat ko lang kasamok-samok. Oh, chut, misita eh. Ot, aw, bitaw. Nag-abot bitaw tinuod Inday Madi no. Pero sus, Inday Madi, Kung imo na kong tagaan og higayon nga makasud, di na si mo kasing-kasing. Di ko ka magmahay nako, Inday Madi. Nga naman day tay? Kanang imo dako kay aparador niya, Inday Madi. Sudlan ko nagpinilo. Ah, wala gi. Bugal-bugal lang. Unsay aparador sudag pinilo. Kung ako imong pilion Inday Madi, kung sugton ko nimo, kuhaan ta jud kag isa ka buli nga lubi ba kan laya akong parot pakaon si mo ba. Lubi? Luya po na ko eh. Mura mo kong pakan og lubi. Di ko musugot nimo oy. Tanawa ra ko, Inday Madi. Pagkalong kaglubi mapasmo ka na. Sus din hinalang ka namong mga tigulang kay siniguro pa. Lutuan ta pa kag karlang. Karlang tay? Imuha ra man ang gipare sa iyang lubi. Mura ra kong gipakaon ninyo og niluyang na karlang. Panguli mo oy. Oh, ta ni. Ayaw sa bana, Inday Madi. Tagay sa midyan sa Inday Madi, mangarana minimo. Sige tay, kanta tay. Kay kung dili gani ko kauyon ang tingog, tingog nimo tay. Nambahan ta jud ka ani among sira. Mao ba day? Nung Manoy, naatay tansa day. Dungog kay nako, Predokyo, dungog kay nako. Inday Madi, daghang kayong salamat sa imong gihatag. O kamo diha, mga batanon, nadungog man gyud ninyo. Unsa pa may inyong gihulat diha? Panguli na mo, pero kung di mo manguli, hala, dinhi mo sa akong luyo. Witness mo sa among pagahimo ang harana ni Inday Madi. Saman, padayon ta muli o sabay lang ta nila. Kili, wala man tay mga talent ani. Sabay ta nila. Mamaya na lang ta silang kikanta. Okay na, musabay kita no, minaw. Tara, tara. Picking, Predokyo, picking. Inday Madi, kining akong kantahon karon Inday Madi, kinasingkasing ko ni ihalad ko ni diha kanimo. Ug kining mga lyrics na akong kanta mo ko na akong ihatag diha kanimo kung imo kong sugton, Inday Madi. Maestro, giti ka. Dahil gusto ko mangasawa ka nimo, Tatakan kayo og kwarta sa bangko. Kanga na tay kay wa ko nang ginhalan na imong kwarta. Undangon ko, Inday Madi. Manganta taglain ka ng sweet music, Inday Madi. Mutya ka, Inday Madi, sa kakahon. Pulgas ka sa iro, nakagiron. Unsay purgasero? Binuang man ang inyo ha. Panguli mo panguli. Di mo manguli. Ito, dagan na tapik, ikinag alay na ni pre. Dagan tayo! Run.